ang Ginoo maoy nagbuhat nato, siya sad ang nagpakaon kanato, nagatiman kanato matag adlaw. Ni tuo ba mo ani? Oo. Kamong mga ginikanan mutuo mo nga ang nagpakaon o ang nagbuhat o nagpakaon sa inyong mga anak mao ang Ginoo? Tuo dili. Oo. Nya mabalaka mo og asa mo ipakaon o dili? Daghan kay mga ginikanan na stress ug maayo kay asa tag ipakaon, hangtod na lang hinuon nga di na gid sila ganahan manganak. Ragod anang akong kaslon usahay nanay duha ka buk anak nya inig pangutanan nako, pumanron aning inyong kasal, pila man ka buk bata inyong himuon? Siya wa na pader na namami duha. Wala kay lisod kay panahon nako. Nagpakasal na hinuon mo, di na hinuon mo maghimog bata. Sawa pa hinuon mo ikasal, sige mo himog bata. Kanang mga inana nga hunahuna, nga naman, mauna ang kahuyangan sa usa ka tawo. Mabalakon, tigpakaaron ingnon. Nagpakaaron ingnon ta ba, nga murag kita mo igabuhi nato. Kita maoy nagatiman nato. Kita maoy plano para sa kaugmaon. Mo na ito hunahuna. Mo nang ang resulta, dali kitang maratol, naalay mo siyagit sa gawas, manglingi dayon mo. Di ba? Labaw nagnay mo buto ron diya. Bag-o para bagyon, murag hapon man tingali ito. Na ay nag-celebrate dito sa Amerika o holiday, ato pa din, pizza 4 ba to? Thanksgiving, na ay taong ga-depression, gamitan og mini machine gun yang armas, rak-rakan ang nanagkuan, nagparid. Ila to'y patay, unom. Daghan kayong angol. Girak-rakan. Way atraso niya. Ngano man, nagdepresyon. Nganong nagdepresyon man? Kay lagi, siya na'y nagplano sa iyang future. Mura nagpakaginoo ba? Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri Ginoo, higugma magita mo Israel, piraagi ni Propeta Isaías, Osias ba? Or ni Hosea. Pero matud pa niya diri, gitawag ko ang akong anak nga dito sa Ehipto. Naulipon man to sa Ehipto, di iyang giluwas. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam na noon sila palayo nako. Ang Ginoo ba, sige siya kunog sangpit, pinaagis mga propeta, sige na noog supak-supak, sige na noog palayo. Na itong sakit usahay, niduko na gud kuno siya. Ang Ginoo niduko na siya aron lang pagpakaon. Sakit-sakit na bito yang hawak tingali, duko. Pero mo tipas gyud. Maghimo gitag ato. Pero niingon siya, ako gyud mong silutan. Pero niamot siya sa panahon nga niingon siya, ug ako sad mong silutan, nisukwahi nako sa akong paghigugma ninyo. Muna ang iyang gibuhat, ni antos na lang ang Ginoo. Ni antos ba? So samtang buhi pata, ang Ginoo magsigig antos nato. Sige tagpakasala, napil na ning nagwali, siging pakasala. Pero ang Ginoo sige rasang antos nato. Apan si Kristo sa atong ebanghelyo, nagsugo siyang mga apostoles nga sultihi ang mga tao nga dunay umaabot nga paghukom. Sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, di tamo silutan. Pero diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, inigabot sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa unya ang Ginoo sa Sodoma ug sa Gomora. Kaila mo aning Sodoma ug Gomora? Unsa man ning lugara? Mao ni siyang lugara nga
gipauwanan og kayos Ginoo, gipatay ang mga tao tungod sa ilang sala. Hurot gyud kamatay. Didto si Lot, igagaw ni Abraham, nagpuyo, gipadagan sila ngadto sa unahan, nya giingnan ay gyud lingi ug unsay mahitabo ay gyud lingi, padayon gyud. Ang asawa ni Lot nilingi man, nahimong asin. Muna ka nang naimusyagit niya, mulingi mo, mahimo gyud mong asin. Katawa man ko kay pagsyagit sa mga bata dito na magubay-ubay ninyo nga ning liso gyud ang oba. Nana, dali kay tamada anang mga inana. So mo na ang Sodoma ang Gomora, so gipatay silang tanan. Ya unsa may gitawag adtos Ginoo, gisaw sa mga tao, gisilutan tungod sa ilang sala. Nya nganong gisgutan man ni Kristo, mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao nga mosalikway kaninyo. Sa to pa, katud ang pagsunog sa Sodoma o Gomora, dili di ito hukom. Di pa to hukom sa Ginoo, kay hukmanan pa man, hataganan pa magkaluoy. Unsa man to siya di ay? Wa mo kibaw? Ang Ginoo sa unang pagbasa, di ta mo hukman. Kay Dios man ko, di man ko tao. Pero si Kristo giklaro niya, dunay hukom oy. Pero ang hukom unya na gyud sa adlaw sa paghukom. Ang usas mga implications niini kadtong pagkasunog sa Gomora o sa Sodoma maotoy epekto sa ilang sala. Dinhis kalibutan kanang kasakit sama anang gubat sa Ukraine ug sa Russia, kining atong mga sakit, kining atong mga kaguol o krisis sa kalibutan, bunga nis atong sala. Mao pa ni ang bunga sa atong sala. Nya kutob gyud nis kamatayon. Kay matud pa ni San Pablo, ang kamatayon bunga sa sala. Kung wapa untay sala, way kamatayon dinhis kalibutan. Lingi ay mong tupad. Yung naakay sala. Pangutana. Yung naakay sala. Nagani kay sala. Naasa karoy pag-antos. Bitaw. Tanawa ng patuyag kaon, maubis. Maglisod og lakaw. Nganong nag-antos maglisod lakaw? Tuyag kaon. Tanawa ng magsigig paningil sa utang. Kusmuron og naong, nag-antos. Ngano man, ningil man. Di ba? Tanawa ng nagdumot, kanang nagdumot ba? Bugat ya pug naong. Ngano man, dumot man. Tanawa ng namakak, liraw-liraw ang mata. Wa, insecure kayo. Dali kay maratol, makak man. Di ba? So, dinis kalibutan, kining gitawag na to, gisilutan ko sa Ginoo. Wa pa kasilutis Ginoo. Kay matud pas Ginoo, di ti kasilutan. Sige yan, ti kagpakaon. Kay pinangga, ti ka. Pero, ang imong sala, maoy mo silot kanimo. Nganong nabungkang man ang Ukraine karon? O ang ubang mga nasod nga naay kagubot. Sala. Ang sala sa kahakog, ang sala sa garbo, ang sala sa kasuko. Mao na siya'y makapabungkag nato. Ayaw inang gisilutan sa Ginoo ang Ukraine. Kay hapit na sa ning ato. Ana. Mao na, unsa may nias kalibutan? Ang sala. Kinsa tong mulikay sa sala? Na ay kalinaw, na ay kalipay. Mo na si Kristo naghatag og bag-ong model unsaon nga dili ta maguol aning kalibutana. Ingon siya, nakadawat mo nga way bayad, panghatag sad mo sa way pagpangayog bayad. Kwentaha ko no, naaron nimo, naani mo ba? Niyasan nako nga atong nadawat nga wa ta magbayad. Saan?
kanang naong nimo, naa kay naong, wa jud ka magbayad ana. Kana anong gipintal nimo sa imong naong, imo nang gibayaran. Pero sa na nimo, nganong imo pa man pintal-pintalan nga naong naman na. Buhok na tanan. Unsa ra may imong gibayaran? Sakyanan, balay. Kanang imong bana, nagbayad ka na para mabuhi na. Ha? Kanang imong asawa, nagbayad ka na sa Ginoo aron mabuhi na. Wasad. Kanang imong edad, labi nas nag-birthday karon. Unsa ba, nagbayad ka na? Wa oy. Nga ipanghatag kuno na saway pagpangayog bayad. So tanan nga hinatag sa Ginoo nga atong gigamit nga nahibaw tang way bayad, ayaw gyud pangayog bayad. Unsay resulta? Di jud ka ma-stress. Panalitan mo trabaho ka, unsay imong gigamit? Imong lawas. Nagbayad ka? Wa. O ayaw pangayog sweldo. Di ba? Anong di man mo mutuo? Manglaba ka, nagbayad ka ng imong gigamit pagpanglaba? Bayad ka? Sabon, ang tubig. Pero kanang tubig, wabi yung tanay bayad. Kaya sige mo ng tubod, nalay mga pamaagya. Sige lang, nagbayad ka ng tubig. Sige. Pero kanang imong gigamit pagpanglaba, ug naay sabon, naay tubig, nya maparalyze ka dito iniglingkod nimo, makapanglaba pa ka. Wa na no? Mo na ayaw pagyaw-yaw samtang nang laba ka. Ayaw pangayo nga daygon ka, labi na ning mga anak. Manglaba ko ha. Bantay, suroy ko niya ha. Laba na yun, kaya mo suroy. Ayaw. Eskwela, kanang imong utok, gabayad ka na. Wa. Na yung mga bata, maingon na yun, ma-perfect ko ha. Jollibee ha. Perfect ko ha. Paliti ko bago cellphone ha. Layo ora na. Sige, nakay bagong cellphone, kuwao ng imong utok. Kamao pa ka gamit na ng cellphone. Kaning akong pagkapari, nagbayad ko ani. Dako kay ko gasto seminaryo ani. Nahatag yung kolekta. Wa ko nagbayad ani. Wa na ko bayari ang obispo ang ako mga formators aron lang ko papasaron og ordinahan. Gasa kini sa Ginoo. Munang dili lang sa ko mangayog bayad. Nakaron dinhis kalibutan kun mga matay ta bunga na sa sala. Inighuman na to kamatay bunga sa sala, doon na dayo'y hukom ang Ginoo. Kung dinhis kalibutan, nagpadala ba ta sa sala o wala? Ug mao na to ang hukom, malangit ba ta o maimperno? Bisag mamatay ta dinhi tungod sa atong sala, ayaw kabalaka, doon ay kaluoy ang Ginoo. Pero kinsa may iyang kaluyan, kadto rasang nahinumdom pagpasalamat sa Ginoo. Kadto rasang miilah og utang kabubuton sa Ginoo. Mo nang doon na siya sugo nga nag-ingon, unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, maorasan na'y akong buhaton kaninyo. Kung inyong pasayloon ang inyong isig katao, ako sad mong pasayloon. Kung inyong pakasadon ang inyong isig katao, ako sad mong pakasadon. So sa ato pa, inikamatay na to, siguroon gyud nato nga kamautang mubuhat sa mga buhat sa Ginoo. Bahala nagnaatay sala, buhata lang gyud ang buhat sa Ginoo. Pagpasaylo, pag-antos, pag-ampo, mo na mangumpisal gyud ta, mugamit tas ato mga sakramento aron nga inikamatay na nato naadayon tay madawat nga favorable nga hukom. Mao na to ang hukom. Pero sa pagkakaron, ang ato sang andamon, ang atong kamatayon. Mga matay kita. Kay nakasa naman ta. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, mamatay ra ka. Sige, ingna lagi. Sige na. Important, kanang wa mo lingi. Maimpirno na. Sige, lingi ha. Yung namamatay ra ka. Yamingon sa siya, mag-una pa ka. Sige, samtang wa pa mo mga matay, pwede mo offer karon sa atong offertory o niya ha.
pang-offer niya mo kay aron mabuhi ang kalibutan og labaw sa tanan, pamalit mog slots. Kay si Bishop Chupilo Kamumot nabangga man to ang gisakyan niya, namatay man to siya tungod sa bangga, pero dili to maoy silot sa Ginoo. Unsa man to siya? Bunga pa na sa sala dinhis kalibutan. Pero karon ato na siyang iproklamar nga masantos nganuman samtang niya siya sa kalibutan, naningkamot siya pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Kanang gitawag natog heroic virtues. Manindog na ta.